Dili tanan mo gilak, bulawan. Sama nga nagtuo ka, nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sabi niyo malagad sa kanginan, Tufon Morales. Then may party ka po ako dari si Juan Vidayad. Asap kita ha, always say a prayer mga kainsunan. Importante kayo ang pag-ampo. Unas tanan mo gito unahon migala. Pagpasalamat ug dako kaniya. Paghatag og grasya matag adlaw. Thank you kay Lord sa maghatag ka namong grasya matag adlaw. Thank you kayo. Okay, dito maglangan aniya ang sutang po atong hatagan og pagdagan no. Pinadakin is usa ka babae nga nagpatago ng sanghan nga Daphne. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan nga atong sender si Daphne. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga sobra kahimabay. Bisag idara na, basta na ay lungag, bira. O kung nga na problema ko, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa aki huwad. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad, o kay sakit naman, sinapit yaring palad. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong. Ngano naman rong kanahan, oy? Kanta-kanta pa, mapay pag-uli. Sa pawan pa ko, karon ka. I had my share. Oh, babe! Dolpa, di naman sa kagika, anong karon pa man ka na uli? Okay, nangita ko kayo para sa atong kaugmaon, day. Unya, nakakita ka. Dihan din kita ang tanan ko, day. Nya? Pero, Unsa man? mitago ba? Pero signal na, day. Di ang magpakawa sa paglaom noon sa wagay. Ay na lang ko ano mga diskarte ni Modolpo. Kanang Unsa. Kanang ingon ni mong klaro? Oh. Ha? Kapoy ni mo. Kang hangol. Unsa kita oy hangol day. Hangol kay kas mga babae Dolpo. Ay na lang tanang istorya ha. Ay, saan istorya? Tay porbida. O kung doon na may mga babaeng maibog na ako, sana na nilang naibog sila na ako. Sa din ako nga gipakatao tang liwat ni Gili Del Mar ko kay babae. Ano, gwapuhas na. Uy, gwapuhan ang naong nimo. Bebe, asa na ang kondom nga imong gipalit? Daghan man kay ito. Ha? Naman. Asa lagi? Di ray. Bida. Ay, kudiskumpiado bit nimo. Daraw. Meron diha. Awa. Hulo. Nganong tulo na malalikbuok? What? Lima malakbuok? Anong tulo na malagna? Gamit mo tulutong pa no. Sige gamit. Ha? Usa pa'y ato na gamit, Dolpo. So dapat upat ang mahabilin. Unya nga nung tulo na malagna, asang usa. Kanimot ka. Asang usa! Ngay mo pagilgi papitik pag umano. Parawa ay ko kabuang niya asang usa. Sulte! Gamit ako sa. Sige gamit! Kisa gamitan mo, ha? Kisa babay hala imong gigamitan. Bida sa nang istoryahang babae. Wala kong gamitan babae. Oy. Ingon nga gigamit di mo. Lagi gigamit ako pero dili babae ako gigamitan. Giunsa mo sa paggamit di ay? Di pa burot ako. What? Unsa Dolpo? Pagtarong. Perisyo atong anak. Dili atong anak. Ang anak ni Paritonyo ba? Nga nagkabuli-buli na, nagkabuli-buli sa tubag. Giunsan lang bihilak yung mayo ba? Ito nga, nagdaman ko kondom. Ako lagi paborot. Gipaduaan ako sa bata. Grabihan, no? Grabihan, di mo dag but ni mo, no? But. Anak. Binda sa taon. But kung taon. Unsa mang pagkahitabo ang giduaan sa anak ni Paritonyo nga wa may anak sa Paritonyo. Paritonyo nga taga sityo Tambes. Kisa Paritonyo haday. Tonyo man nga taga Tuyanan. Unsa mo kay tighibo maglutan ba? Kailan ang parawa ka, wa ko kaila. Kailang lutan na ka. Sige lang, okay ra. Palutson ti karon Dolpo. Pero sa sunod ug makakuha lang kog ebidensya ay kanang imong atubangan, malas lang niya na kay tingali inig mata nimo, itlog dali mahabilin anak. Day. Dolpo? Doy lang parikanot day. Unsa man ka didto? Sorry gani no unsa mo kay. Kapoy si anis bay urong ta din he. Sige lang tag atubang duha. Madugay ni, kailis tang naog. Bantay bitog asa ka ha. Unsa imo problema diha? Kanan naman imo hangtad na akong sweldo na ani mo ako yatag nimo. Wa magil palitaw bisag bubo tala. Sige, bubot ka bitaw. Ay pagdugay dito ha.
may kikitugtag ka, pre. Nga, sorry, bay. Ay, sos, di ba gano'n siya sugot ka, puan yung tanan ko sweldo, pre, o gani ko tagay, bisag paril lang bubo taon, o di ba, nasambag-sambag. Iya, sa ganun mo asawa, pre. Grabe mo lang. Pero wa siya may bawa nga doon na ako'y, katong itong sabot ba, safety first, ha? Ano naman yun, ha? Before counting. Para mo ni Muni na to, ha? Lagi, safety first before counting. Oh, safety first before counting. Mo na, pre. Ikaw, di may mas grabe, pre. Sabihin na lang ko na mo, pre. Pero, pre, katong babae, atong tibol ba, itong sa gabi ba? So, galing nga na to niya? Ha? Limod ko itong chabi ba? Galing sabak-sabak ni mo? Ha? Kaya na ko ko, ator, kaya na ko. Hilom lang ko, pre. Sumulit. Kaya sa Kaya na to si Duna o kato si Wana, Wana. duha nito mo. Ha? Duha nito mo, pre? Ikit sa ito nga nila, pre? Si Duna o si Wana lagi. Asa may gwapato ko itong idali mo sa night market? Pangita ang gagubot, pre. Si Krito, di pirming ato sa mga siya. Ang sawa na. Nanadadit siguro, pre. Ha? Boy, biya ka nga ngit-ngit, biya kay dito. Kung so, nagbalik dito, pre, ka nang magdagib tag plus light, pre. Slide? Ang masad, mo ipukpok. Unsa, siyempre, iiwag yun na ni mo. Ano makita yun ni mga hitsura, pre. Lahiri ang suga nila nga. Kahit ikasan kayo nila suga. Gwapa kay babay tanaw na niya. Nagmadrawan, ambot lang. Lisod, pilingong mga naunga. Basta, pre, basta na ay bangag sa lungag! Dili ba yata ng lungag, pre, ng lami, pre. Nasaya ba yung lungag, pait. Mapahita siya ni mo, pre. Gusto ka balik dito? Ay, guys! Sus ka ni mo, Daphne! Kaswerte ni mo to yung anong imong kuan. Ay, bana niyo maproblema pa ka. Asa ba ito swerte na ako bayot? Kana din imong bana. Kaswerte ni mo, anak, day. Swerte ko taon. Nainaw ang magbutakal. Wala mo! Anong katawa magkadayot na kayo hibawan? Ganahan na ba kong butakal? Ay! Subuot mong ipasabot, ganahan ka sa kumbana. Ang kung ipakaon mo na ako, kaunon ko na. Pero, amiga man ta. Siyempre, mag-water ko approval ka ni mo. Sige lang yun, hapit ako mapulian ng tawhana. Ah, sige lang, day. Magbuhat lang ko. Aw, kung gusto ka, maghimot ang kasabutan. Sabutan nga, unsa oy. Patilawa ko anang imong bana, tanan imong utang, papas. Unsa? Pila ganito yung utang ni mo na ako? Do, nahinumdum pa di ay ka? Wa man ko mahinumdom. Walang sakit ko malimot. Ha? Ang imong utang, no? Huwag labot ang mga nalimtan ng ako rang nahinumduman. May abot na og 10,000. Mutuwa naman kabuhan karon so pwede na kong tubuan. Ha? Yes. Pero og mo sugot ka, o sa lang kagabi kanang 10,000, mahimo na lang 0. Mahal? Oo, lagi-lagi ay lang kabalakaw sa man. Di na ko don binlan takag imo. Pagsulti lang, kay sunod adlaw ra ba? Magsugod na kog tubo. Ha? Sige, nag-aantay kang panahon nga makanahon na ka na, ha? Mubalik ko, ara makuha na ko imong desisyon. Ay kabalaka, don't worry. Dili ni maabot sa Pikas Istasyon, okay? Nagalitan gid ko sa gisulti sa bayot. Ang tinuod, naagid mi utang niya, dugay na mutulo na gid kabuan. Unya, Uy, Marie. Nas pari, Marie? ay, di gina mapuyog bahay, Mari. Uy, binlan ako para taan na. Ay, mao ba? Uy, kung mauna. Wala, uy. Makasa man lang taan ni Marie, uy. Kaya nga naman, Mari. Ay, kuan Marie ka nang natik-an mangguto na ako si Pari Dolfo, Marie. Niya, may kaubang babae. Ha? Ay, ka na. Di na ko may bunga na, Mari. Uy, butakal man ka na nakuha kong pana. Bisag kinsa na lang gibabayhan ng ikauban, ana. Pero, di lang gyud ko kasakop sad. O, kung gusto ka, Marie, sundi. Uy, di uroy ko. Maghago-hago lang gid ko. Basta importante, alang na ako iyang sweldo, Mari. So, sa ato pa, Marie, okay na din mo kung naibabae mong bana? Dili man okay para nako, pero wa man ko'y mahimo. May man kay mo dali tago-tagong kanahan. Basta kay kung masakpan lang lagi nako, may makuha lang kong ebidensya. Piti mo sa gid sila nako. Na, ako pa ni mo, Marie, no? Kung gusto ko kang masakpan at imo na sundan. Na, di na lang ko maghago-hago, ana, Mari. Uy, bahala siya sinabuhi niya, uy. Oh, kung mauna, imo nang luag-luagan. Oh, dako piprohana na nga magbinuang na. Da, bahala, uroy. Siya, tiguang naman na siya. Di lang gid siya pasakop nako. Wa na'y problema, kay oras. Oras nga masakpan nako siya. Kung may makuha kong ebidensya, malas kay siya.
Kanang iyang gisipit-sipitan, moabot gid ang panahon nga itlog na lang magpumbitay ana. Ha. Saba ka diya, Mari, uy. Basta, wa na ko'y mahimog rin ng tawhana, Mari. Ang importante nako iyang sweldo. Ari nako tanan gyud. Kay oras nga di niya mahatag nako, bot iba sabot, na siya lain. Og anha gyud siya masyakoy nako. Mari. Hoy. Dulpo. Huy. Dulpo. Dulpo. Hey! Day! Kuya-kuya ta paruson di karon mata niya. Katulad diha, duka, naku. Mata sa mag-istorya ta, ituwan kun higdaanan ron. Hawas na problem, hawas na problema to. Kaya, Mag-istorya sa ta kay doon ako isulti. halahay. Ang sawa. Paminaw. Paminaw ha. Saban. Nakoy utang ni Tukloy Bayot. Oh. Ang akong utang 10,000. Nidaga na 15,000 das tubo. So karon moturo naman nakbuwan, wa man kita kabayad. Nga. Usahay interest sa itong mabayran. Nakaistorya mi. Nga karon ko nung buwan na, magtubo na sa siya kada adlaw. Grave. Sakto mo sana. Gahi matag ko. Ay pagreklamo. Kay dili kita mo yung nagpautang. Kita mo yung nangutang. Sa oras na to. Mao gani mag-istorya ko nimo. Undin. Dako naman na, pwede naman ta makihaan ng estafa. Kundi na to bayran. So, So, unsay so. Asam tigbayanan ng suso. Tagaya. matod pa niya, pwede ra ko no maimpasod sa usa lang kagabi. Oh. Ha? Maimpas sa kuno na sa usa lang kagabi. Kana kung musugot ka. Sugot ko sa. Nga panag-iyahon ka niya sud sa usa kagabi. May daot saan ang binuang nga tao ni Di ni binuang oy tinuod ni. Maimpas ang atong utang sa bayot kung makigdog kaniya usa ka gabi og usa ka gabi. O kung dili, may posibilidad nga mapriso ta. Kay di naman ta kabayad ana, kay mutubo naman nagmaayo. Ay, ikaw rin ang priso. Ikaw minutang anak. Onya, kinsa may kumiker? Kinsa kumiker? Di kita gihapon duha. Di ba? Ay, kidor kaya di ay. Bisag sakit para nako, pero gianad man ko nimo ana. Aw sige, kay nahibaw man ko nga butakal ka. Oh, butak ka. Bisag unsa pa, gatiguang na ka, may edad na ka, basta dunay lungag, mutira ka man gyud. Hala sige. Ang bida sa nang istorya. Kita tulo. Yaba ka na. Di bayot mo na. Na may lubot. Ungot sa ito. Saman. Sige na. Sige na. Ay, sige na. Nasa ng kwartuha ay. Ang bida sa nang style lang ay. So, style oy. Sa style lang. Bida ni. Agwantaha lang, agwantaha. Karon ra bitaw ni, inikahuman ani, kalimtan nato ang tanan. Ug hasa ng atong utang ato ng malimtan. Sige na, lakaw na. Kinagwata siya nimo. Ah, bida. Lako, no, magbida-bida pa man kaniha. Babae pa na, kusukay ka. Abibayot man, dili ka. Sabay. Lakaw na. Ay, mo rin niya. Pwede mo. Oo, tingog. Dali na. Tingog sa manglay. Wala ko'y panting ari. Bakas. Sige na dong. Isipa nga usad ka urom ha. Usa ka urom. Bastusan eh, ay. Nahita po yun adili angay. Apan tungod sa utang. Aw, maog yun. Waan ako sakit kay nahibaw ko unsa kabutakal ning akong bana. Kay dili kaayo sakit alang nako. Kay usa makabayot sa di man babay. Unya. Dong. Pasensya na ka dong ha. Pero nakuha na kong pasalamat dong. Uy, kay naluwas kita sa atong utang dong. Okay lang. Sunod pangutang pa. Mangutang pa ko? Dako ang utang sunod ha. Para balik duwak gabi eh. Ha? Sige, arin ako. Aray, sige tayo. Hala na usap ang nilatan sa kumbana. Muikit naman lagi. Nya sige ka puhap sa iyang lubot. Hala kaluoy sa kumbana. Ha? Hala, dulpo bantay na iro matumba nimo. Hala, nabayot. Ay, ni Mata Giruha, kagipadi ako labas! Hala, Hayop! Ginoo po nabayot. Sukad nga nag one night stand sila og ang akong bana og ang bayot, murag na usad man ang nilihukan sa akong bana, murag na bayot naman. Wa pa kani matakdino. Karon nakautang na sa dabamis bayot kay akong gipa-injection niya kay napaakan lagi iro. Gipaakon iyang lubot. So karon bayran na pud to. Unsa man ni namo uy? Mabayot na gid ka ni akong bana. Ug kun mabayot man maulian pa ka ha? Bi kuno bi, ikaw kuya ala ni mabahay man ka mabayot sad ka? Unsa man og kamo ang pasiltihon, Daphne?
sino dato ka kadlaw, Si Inday Daphne Ate Pres. Daphne. Oh, kanis Daphne Ate Pres. Medyo bugay-bugay sa nimbayan na isog-isog sad. Nya nakautang silang bayot, ang iya mang baan na mo iyang gi unsay pangalan na Ate Pres? Ha? Kanang murag mo iyang gibayad ba? Kuan, collateral. Collateral. Oh, kadi, Adi collateral ba? Mao ba na? collateral ka Oh, namang. kanang murag iyang di yan, gibayad. o gibayad niya. Gibayad, niya. Para maimpas yung utang, di silang preso. Giusan niya pagbayad, usang paagi. Gipagamit yung bana usang gabi bayot. Hala, Ina, no. Pag human naggamit ingon yung bana sunod ay doko-doko para maligduha ka gabi. Kagaw. Nilakaw yung bayot. Ikaw yun, Ang ay. lakaw yung bana Ate Pres, kidikid ah. Hala, Gipaag sa natakdan. ero, ay, nabayot si Ate Pres. Gitakdan di ay. Takdan, katakod. Abot, mabila, butala ta Di mabila, kong tuwa ng magkatakon ka ni. katakod ng bayot Ate Pres. Di yun. Dili, doon nagtalito siya, kuan ka ng, kuan nga mabayot siya. Oo, Doon nag- bayot on kita siya. Oo, Pero- doon nag-say, nagpahipi ba? Oh. Pero kung magpagamit lang kag bayot niya, doon na kay problema ng kwarta-kwarta lang di ko tuo nga matakdan ka. Abot, ibang binabam. Tinuod Ba, kung saan na ba? Tinuod ba? Na matakdan ang, Di- ha? dili Magkatakod ang bayot? Dili ko makasiguro ana kay murag duna mo ko na medical term gamiton ana kay Ah. mayon man gud sila ang pagkabayot ko no kung ari ka diri sa medical term no di man ko doktor ako lang ning nadunggan unbalance of hormones. Ang muna na Oh, bayot. mao ko nang mabayot unbalance of hormones kay ang imong lolo himabay, ang imong papa himabay, ikaw himabay, ang imong kunang anak nakuangan na timpla unbalance of hormones mao ko nang mabayot matumboy. Dili ko siguro ha kay dili mo ko doktora di ko abogada. Ngano mo Ano na ba? ako ang panlitan himabay ba matumboy mabayot ay ang mga anak. Magkuangan naman ko ng Magkuangan timpla ang na imong ng binhi. timpla. Adi kong tuwa na baboy. Lagi. Kanang matao nga bata nga mailan mo nimo nga lakaw na bayot siya. Di ba doon na ba, mga bata karon maklaro namang bayot gamay Oh, tinuod eh. Di ba? Anas Facebook Ate Pres ka Oo. daghan kayo mga bata magdikap-tikap. Pero di Magbayot ko matuwa na Ate Pres nga kanang tungod kay daghan kag babae mga mabayot ka. babae, amahan. Ang imong anak. Oo. Oy, di ko matuwa. Sa- Si sa to Kuya ba Gili nakuhaan? daghan na babae ko yung gili. Nya ngano mo lagi wa man gyud bayot ani Wala mga anak bayot. puros mo mga bagsik. Pero mutuo ko lang Upaw lang daan, bagsik kayo. Nai kanang kaliwat. Kanay no, oh, nay kaliwat ka na mga Sa kaliwat. kanang tumboy, di ba? Oo. Kaliwat pud na. Nga Tinuod, nay eh. tumboy ana. Umboy, kaliwat yun Ate Pres. Ang buti bambina, daamoy kaliwat ba mga bayot. Gawas ni Na ang mga parenti sa akong mama. mauna. Oh. Kadiot sa lan. Okay. Usbara yung pangutana lan. Nga usa, Nang sa yung pangutana din ha. makatakod ba kuno ng bayot? Ano yung pangutana? Oh. Nakainomdom ka nga doon ay linya sud sa drama nga nagdagan ingon nga naamang kay lubot. Nakadungog ka di ha? Nakamatikod ka na sa Dili linya. ingod siya unya, lalaki na siya, okay ra, pero naam siya lubot. Ang katong bayot yung giingan, okay ra, kung lalaki. Wa siya iya ha, pero na siya lubot. Makoy ang bugi ko. Nakamatikod ka diha sa linya diha sa drama samtang nagdagan ang drama. Kasi nga na ni atong Cinder Gulyan. Si Daphne lagi. Daphne, Asawa. Daphne, kadiyot sa kay Daphne ha. Kung ari ka sa Sirach 9 versikulo 10. Ka. Ayaw biyai ang usa ka karaang higala. Dili gayud ikaw makakita og usa ka bag-ong higala nga makailis kaniya. Ang panaghigilay sama sa usa ka bino. Musamot kini kamaayo samtang magkadugay. Aha. Karon, muirog ta dire sa bersikulo 12. Ayaw paglipay-lipay diha sa mga butang nga makalipay sa mga tao nga dili Dios nun. Hinumdumi nga isipon sila nga malapason samtang buhi pa sila. Karon. Unsa iyang pangutana Goliath? Makabayot pa sa to? Ha? Kuan ba kuno bayot? Takod. Mayang pangutana. Oo. Diretso akong tubag. Natakdan man imong bana og sawa, mirisi ka. Ha? Ano man? Okay, iya mang Siya may nagtukmod siyang bana. Siya may naglaog siyang bana dito sa bayot. Ako na ba nagdas bayot yung drama? Ha? Ikaw may nagtukmod sa imong bana nga makabuhat og dautan. Sa gibasa ra ba na ko diri sa Biblia nga ayaw kuno paglipay-lipay kauban ang mga tawo nga dili Dios nun. Karon, ikaw may nagtukmod sa imong bana nga naingon si ana tungod sa imong dakong utang. Unsa may imong utang? Kurente? Dili Tubig? nakautang sila 10,000. Wala gyud sa iyang giutang bayad sa kurente, bayad sa tubig, Wa, bayad sa ganang ilalag yung nagamit sa para balay. Oh, mao lagi. Ini pangutana nimo makatakod bang bayot sa nang gingon. Natakdan man siya og wa, merisi nimo kay ikaw mo nakaingon kay imong gilaog imong bana didto sa imong bayot nga amigo. Usa binaw imong bana pare abi? Ay, napatambag kayo. Ba't tabagin kayo?
Mirichi ka. Ikaw unta kay asawa ka, maingon unta ka ay. Dong, manimbatasan to ninyo. Napadayon marong na binaryo. Oh, si Lisa bitaw ingnom niya sa gulyat. Tana manimbatas alas 5:30 para unyang buntag kay kalas 8 na tay problema. Siya yan ang gilaog dito bayo tungod siyang utang. Unsa may imong mga utang? Batig ang iyang utang gulyat. Dili kayo importante. Yang bana gilaog na dito. Bitaw. Oh, mirisi ka. Ay mong bana, murag nabayot, napakan pag-iro. Wala ka daw, kaya antos yung bana. Oy! Ito bag humor. Oh, Humor kayo sa kanay. Unya, Unya ka na mo oh. at siran. unya, nailinya diya nga gilitok bitaw. Ah. Naa siya yung lubot. Wa ko kauyon. Undi era mataho ko kuyon ang linyaha gulyat. Nga nailubot? Oh, wa Unya, ko sige, kauyon ilubot ang ko. linyaha. Nga daig na ilubot. Sa mga naminaw karon wa kay. Ay, kamo naman naminaw. Ay, lumugtuan na ha. Kay, ay, pinadara man di ko Oh, sila. di sa naminaw karon wala ko kauyon tungod kay matot pa sa akong doktor kaning gitawag og anal sex dili gud sa advisable. Kay adto didto magpuyo ang mga kagaw sa AIDS. Oh, mao kana. Ayaw ha. Kay ako bitaw Ate Priscilla, bayot man ko. Kanang naang ako lang. Ha? Nga. Wa ako ana nag-adapt. Mutana ka ko sa akong buhat. Nga nung sa imong gibuhat. Ako lang iilok. Salamat kami lang dito naman noon. Kuna ko ang paso, dihon. Tata RMN. Testimonya.